Mga kaigsunan, maayong adlaw, maayong buntag, gamay lang, quick message lang para nimo. Wala ko nasayod nga unsay kahimtang sa imong pamilya, sa imong negosyo, trabaho, unsay pressure nimo karon, naglibog ka, bugat kayo ang imong pagbati karon. Mga kaigsunan, ayaw papildi sa imong problema. Daghang mga tao karon naghikog, daghang mga tao karon nga mas damor hinuon nga nadugangan ng problema kay nagkasayop-sayop ang ilang desisyon. Makaigsunan, ang Bible, dunay gisgutan sa Bible, simple lang kayo. Yung bulahan silang nagtawag sa Ginoo. Mao man guni problema usay sa tao, pag naay problema, malimot hinuog tawag sa Ginoo. Moadtog barkada, moadtog bar, moadtog imnanan, or asa na sila mo paingon, nagkasayop na ang atong mga desisyon tungod kay unang-una wa nimo gi-acknowledge ang Ginoo, gi-recognize ang Ginoo nga He is the source. He is our Father. Siya nga atong source and sustainer. Ang Bible nagsulti, blessed are those who call upon the name of the Lord. Ako kang gidasig. Kung naglibog ka sa imong kahimtang problema karon, balatian baka na, ayaw kalimot tawag sa Ginoo. Ang imong buhaton seryoso nga pagtawag, luhod makaigsunan adto sa imong kwarto, asa ka nga dapit karon, kinanglan nga mo ay sulit kasi mo kaugalingon, ibutang imong kasing-kasing diya sa Dios. Pamalandong sa pulong, i-claim ang pulong sa Ginoo. Mao ni kulang nato kay ang tao wala tay maklim kay wa man tay pulong sa Dios. Mo na kinanglan kag pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios kinabuhi. Naay gahom ang pulong sa Dios. I-claim ang saad sa Ginoo, tuwi ang saad kay ang pulong sa Ginoo gamhanan, hait pa sa duay sulab nga espada. So niniuras ako kang gidasig, ibutang ang imong kaugalingon diya sa presensya sa Dios, pangita og dapit nga pwede kang mag-inusara, tawag sa Ginoo, ihilak, pwede kung kinanglan ka mo hilak, ihilak sa Ginoo. Then labaw sa tanan, i-claim ang saad sa Ginoo, i-recite ang pulong sa Ginoo sa imong kaugalingon, i-deklarar ang pulong sa Dios sa imong kaugalingon. Kabantay ka, ang Bible makaigsunan sa Book of Genesis, ang tanan na mugna pinaagi sa pulong sa Dios. Ana kagamhanan ng pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios, ang Bible nagsulti nga sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong uban ng Dios ug ang pulong Dios. So himuang inspirasyon ang pulong sa Dios. So try to imagine, ang pulong sa Dios makahimog milagro, can create miracles. Because through by His word alone, everything has been created. Ang tanan nabuhat by Him and through His word. So ang tanan na mugna tungod sa iyang pulong. So kung wa kay pulong, di ka ka-expect og milagro. Kung wa kay pulong, di ka kalaom og milagro sa Dios. O sa ako kang gidasig, himuang inspirasyon ang pulong sa Dios. I-recite, mag-memorize ka, kinanglan naa kay pulong sa Dios imong kasing-kasing. Si David gali miingon siya, I have hidden His word in my heart that I might not sin against God. So mo nay gahom sa pulong sa Dios, mo preserve nimo, mo protect nimo sa tanang litag sa kaaway. So igsoon ko higala, di pa ulahi ang panahon. Tagaig panahon ang pulong sa Dios. I-recite ang pulong sa Dios, i-prophesy ang pulong sa Dios sa imong kaugalingon, i-deklarar ang pulong sa Dios sa imong kaugalingon, kay mamuhat na para nimo, kay ang pulong Dios. Wow, unsa ang pulong Dios? John 1 verse 1. So ang pulong Dios, so kung naa kay pulong, naay Dios nga mulihok sa imong sulod, naay Dios nga mamuhat sa imong pangandoy, naay Dios nga mutubag sa imong mga pagampo tungod sa pulong nga gitagaan nimong luna sa imong kasing-kasing. Salamat igsoon sa imong pagpaminaw. Manginaot ko nga imo ning giseryoso sa pagdawat og mituo ka ani nga mensahe para ni sa imong kaayuhan. Padayon lahutay lang, ayaw pagtalaw sa imong problema, saligyan Dios, i-deklarar ang ngalan ni Jesus, kang iyang ngalan labaw pa sa tanang ngalan. So dalay ko ng Dios, salamat sa pagpaminaw, paliw kog share sa atong mensahe, nining content makaigsunan, at least pwede ning makatabang sa uban pa nato nga makaigsunan. Dalay ko ng Dios ug maayong adlaw natong tanan. Bye-bye.